Gipaspasan na sa DPWH Region 11 ang pagtukod og Bailey Bridge, kontemporaryong tulay isip hulip sa nahugmak nga Kaliawa Mandog Bridge niadtong Mayo 19 sa Davao City. Sa pahayag sa ahensya nga nakuha sa GMA Superradyo Davao, 24 oras na ang pagtrabaho sa lugar aron dunay maagyan ang katawhan ug mga motorista ug dili na kinahanglan pa nga motuyok sa layo nga ruta aron makalahos sa sentrong bahin sa syudad. Una nang gilaraw sa ahensya nga matukod ang temporaryong tulay sulod sa usa ka bulan sukad ang insidente. Nagpasidaan ang DPWH 11 ngadto sa publiko nga motuman sa mga traffic advisory ug safety measures sa lugar aron masiguro ang kaluwasan. Nasayrang ang nahugmak nga tulay natukod niadtong 2017 nga mokantidad og 184.5 million pesos. Kainumdumang una ng gibutyag sa DPWH 11 nga force majeure o wala gituyo ang hinungdan sa pagkadaot sa tulay tungod sa kakusog sa bulog sa tubig sa sapa o pagkakankan sa yuta human masinati ang bunok sa ulan.